Anak daday oh, sa mga daday anak. Ay nahadlok diri og kamera. Sige na kay fast forward ang daday. Ha? Sabaw, dala na dito. Hi guys! Nagkain kami sa papatay. Napunta kayo dito. Mama. Ma. Ma, favorite mo, ma. Subscribe! Ano bo? Aw. Mo ba na napan? Manay na mali. Ano daw dito sa Yan na, yan. Ikaw na mga bata. Kuha na ako. Daghan ano eh. Gino. Tigaw mo niya na dong. Tigaw ko ba? Ay, kanina sa GRT. Mag-pray mo na, Ako na pray. din ibalik na to ni dito. Manguro sa siguro sa. Kuha ka ng kutsara dyan. Kuha. Dalawa. Oh, yeah. Mga oras na. Father, Son, Holy Spirit. Sige lang. Amen. Kasas, O Lord, nistay kayo siya bata partake na lang tiro ka sa Lord. Amen. Amen. Lola, sila. Nanap po mi diri ron, guys. Nangaon mi. Pakita na. Obi, nangaon mi diri ron sa Pantatan. Dara oh. Kaila ka na, guys. Diyan. Kana, guys. Ay, nakuha na ko, te. Kana, guys. Halang na. Dilo, eh. Dili na halap eh. Ngiti lang sa dada ka, wala mapoy ba? Panchat. Pakita sa pantat mo kaon man siya. Kani ang fried panchat. Kaon na. Kani ay kanon Bisaya. Aw, manok Bisaya. Manok Bisaya. Kinilaw. Bisayang adobong manok. Let's eat, guys. Kain na, papak na. Ana agad anak. Anak daday oh, sa mga daday anak. Oo. Ay nahadlok diri og kamera. Sige na kay fast forward ang daday. Ha? Sabaw, dala na dito na. Manakuha na. Oh, gay ko bunod ya. Ang mga bata ba? Dili kani ang papakajung kay daghan daw ni. Nahimo daw ning isa ka kilo. Ulo pa. Ulo pa na, ulo pa. Pero oh, bawal dyan. Ay, sila tinanan. Kay Arkin. Lord, beta. Ano yun? Naka dia. Nana dia. Nami ang kinilaw kay malasugi. Ah, na na. Sukot sa baw ma. Yan, kuha ma. Sana. Mo taba jud. Ano man? Tingon. Itiis. Hindi ko anak. Ano ako oh? Bilisan na. Diyan ako na oh. Kay dami kong sabaw ba yung bukon kay Sa bawra ang kuan. Masaya ni. Bisaya. Organic. Organic. Players. Kapay ka na. Hindi na dagat na dagat. Bukid mo yun. Sabi ko itong cellphone ng kumatay.
Apa? Buntot. Jin. Dili ko sa makan unti. John. Okay, napulot ka. Dahil napod ang tinula ang daghan kay lami man. With you know? Nakaya. Ang tanap ko ako. Bye. Napay pipino. Diyan na. Pipino lang lagi mo. Nga ako pinilaw. Paunid na. Ito. Hindi na ba ko kayo makauna na? Naguldo-uldo pikuan. Wala na. Pero wala na nga ako. Akong gilahi niyo para sa Ayos, ano. Manok. Kapayo. Kapayas gani. Sabi na ko. Sayuti. Gawin na unang sayayasa. Bagong ko makawala ng lansa kay bago mang tubo. ba? Napay rice lang. Oo. Kinangita mi Nuhot na nga. Uy, kung Murot ana. maklaro kay niglag ha og mag-udo ka daan na. Nga. Napakaudo sa akin. Open na sila ng window. Hi guys! Hi guys! Subscribe to the Touch Girl! Okay ko lang Bisaya. Isaya! Vlog! Subscribe to Tatay Vlog from Bisaya! Baka uwi na tayo! Tama ba yun? Sabi nung nga, uwi na tayo! Kanay vlog tita der. Baba kami. Baba. Oh, butas-pasan na kabut ito dyan dito. Ito yung mga pula. Parang ako flower. Tita, mag-ano ka dyan? Hi! Sabi mo, saan kayo? Hi! Nagmagan kami! Dili po niya! Georgine, dili ka. Dito, upo. Uy, kaluoy sa sandal. Oh, Ma, gwapo na yun eh. Ay, dalian man na. Ay, dalian eh.
ani, puting dagkuha dyan. Maghiyos ra na siya. Kamu na puso dai. Ha? Puso mo yung tanong mana. Kani mga gwapo lagi kasi nagdirino niya. Pag-abot sa balay. Uy, papalit na mo, uy. Mga matay naman to. Butang lang ninyo sa landong. Nama po yung tagandabo. Anak, ilag, isunod silang balay. Ang among ani, balit na mo 5,000. Kanina yellow. Dito mi sa Asa mo ka na malit? dito sa